Dako namo nga pag-denounce ug pag-condemn sa nahitabo nga gihimo kagahapon nga adlaw dito sa Surigao City sa pagpadlak sa mga tindahan. Apil na niini ang Age Home. Una, kini dako kini epekto sa imahen sa tinuod ng mga legitimate tribal leaders sa atong rehiyon sa Tibuok Caraga Region. Kay kung atong mabantayan ang pagka-leader sa tribo dili kini basta-basta. Adunay mga requirements nga kini i-facilitate sa atong NCIP kung National Commission on Indigenous Peoples. Kaning gihimo kaghapon nga adlaw nga gihimo nga dato adlaw nga self-proclaim nga dato sa Surigao City. Ang atong challenge sa atong pagamahanan dapat dunay dako nga legal action para gyud mapatubag nato kini kay bisan pa man adtong 2021. Ang NCIP sa Provincial Office sa Surigao del Norte, si Attorney Bernal, nagpagawas na kini sa iyang statement nga dubious and bogus kining maong organisasyon sa federal tribal government. Busa, tungod kay statement man lang kini, wala gyud nila pamatia. Mao nang kini nga time na right time na gyud nga dapat dunay legal action. Sa nahitabo kagahapon, dako kining leksyon nga kinahanglan gyud ato kining himuan og lakang aron mahimo nga kining mga bogus nga organisasyon mapatubag nato sa atong pangamahanan. Atong ipaabot walay laing legitimate nga tribal leaders kundili kinahanglan gyud i-confirm kini sa atong NCIP. Kaya ang NCIP National Commission on Indigenous Peoples sila ang naga-confirm, naga-verify sa tinuod nga lehitimo nga mga tribo. Ang hitabo kagahapon sa pagpadlak sa tindahan ug sa Age Home, usa kini ka sinyalis nga dapat gyud atong tagaan og aksyon. Kay kini sila by blood wala gyud dugo nga tribo. Nagclaim sila sa yutang kabilin kuno sa sulod sa Surigao City. Nga klaro ang yutang kabilin kini dili basta-basta i-claim. Kung walay pagtabang pagfacilitate sa atong NCIP kay mahimong manggod kini nga mga buso. Mao na siya nga ang statement namo